Hello, mayong gabi sa tanan mga kaigsuonan nato deno na nianapunta karon sa atong programa nga tingog sa mga batan-on. So karon doon na tay mga pulong sa Ginoo pod nga ato ang pagapaklion atong pagatun-an. So sa dili pa magampo ta. Naman labing plan Diyos ng labing langit noon. Ginoo, salamat ini kana sa gibiyon na niya usab kami nagapatalingog sa imong mga pulong. Ginoo, tagi kami kusog ka baskog sa pagpangalagad kanimo. Ay kining tanan Ginoo among ginasalig tunod sa ngalan ni Kristo among personal Dios ug manluwas. Amen. So karon mga kaigsuonan natay pagabasahon nga verse nga makita diri sa Psalms 18 verse 28. Oo, Ginoo, gihatagan mo ako kahayag ug giwagtang mo ang kangit-ngit. So ang Ginoo naghatag nato og kahayag. So kini nga kahayag dia nga sa pagpangalagad sa Ginoo, do natay kahayag, do natay kadasig kun sa diin nga ang kangit-ngit nahilayo ka sa kangit-ngit, no? Gikan sa kangit-ngit na dito ka na dunay kangit-ngit sa imong kinabuhi apan niabot ang Ginoo sa imong kinabuhi nga naghatag kanimo kahayag. So amen, diyan nato mabasa sa Psalms 18 verse 28 kana, no, na mabasa nato din ha. So muawit ta karon og usa ka kanta nga naguluhan og ang pagkamaayo mo.
matod pa sa Psalms 30 verse 12, busa dili ako magpakahilom, awitan ko ikaw mga pagdaig o Ginoo, nga akong Dios, pasalamatan ko ikaw hangtod sa kaangturan. So kinahanglan nga doon natay mga pagdaig, mga pag-awit sa Ginoo, no? Nga atong pagkakantahon, kung kita mga alagad sa Ginoo, doon natay mga imon jud nga mga pagdaig kaniya, mga alawiton, no? Nga mga pagdaig praise, nga mga kanta, so worship muna siya nga mga awit, no? Kinahanglan natana kung usa ta ka moalagad sa Ginoo. So atong katahon por mga kaigsunan ang kantang gihuluhan o ipangga mo ako.
Psalms 18 verse 1 nag-ingon, gigugma ko ang Ginoo, siya ang naghatag kanako kaligon. So ang Ginoo marjoy naghatag nato kaligon, pinagi sa atong paghatag nato sa iya og love no nga kanabang paghigugma. So atong ihatag diha kaniya, so muha ang Ginoo maghatag na natong kaligon. So kung ikaw magkaroon din na nagkaluya-luya, so ligunon jud ka sa Ginoo in God's kung doon na kalay pagtuo pagsalig diha kaniya. So kantahon na to ang katagbawan. Sa pulong mo Ginoo, sa matag usa muda mo kanimo, bigas sa katagbawan, walay katapusan, pagkaninyo nga sa kinabuhi mo, ikaw ang itataga ng kaligon. Hallelujah. Walay lain makatabang, o Diyos ikaw. Wala ang Espiritu, tubig ka sa kinabuhi ko. Sa verse sa Psalms 37 verse 4, pangita ang kalipay diya sa Ginoo, hatagan kaniya sa imong gipangandoy. So pangitao na to diya ang kalipay sa Ginoo, no, ang diya ra gyud na to makuan ba ang kalipay sa Ginoo. So pangitao na to ang kalipay diya sa Ginoo, hatagan ka sa tanan nga imong gipangandoy. So na mabasa to sa Bible. So usa pa na nga ikapasalamatan nato diha sa Ginoo. So atong tan-awon ay so may gabi sa tanan. So may gabi dia ni Ate Aisel Joy. So nag-comment gid siya diri nga good evening, blessed generation mabinay. So may gabi diha pod. So may gabi so ga practice metris among mga mga kanta sa atong kalantahon sa Sunday. Kay wa may bakante marong adlaw, so mong kuan nga karong gabi una mo himo pumig sa ka pagdaig sa Ginoo.
So daghang salamat o may gabi sa tanan. May gabi sa tanan nga nitanaw, niagi lang sa pagtanaw. May gabi